Real talk para sa mga uyab. Na ay mga uyab nga mag-shit pa kadili kontento sa isa. Real talk sa mga cheater. Nag-cheat sila kadili sila kontento sa usa. Kontento sila sa duha. Real talk para sa atong mga asawa nga gibiyaan ka kay tungod ka ingon anak ka. Tigers, ako pa lang ninyo no. Ang iyong pangasawon kanang taga-ormok. Kaya abi ninyo kay kanang taga-ormok mas deserve pa higugma sa inyo ha. Ang iyong mga larawan. Tigers, kontento na ba mo? Nakontento na ba mo sa isa? Kailangan pagaday nga maabroad. Kay para nga naikaduha.